Then guys, na ako'y nakakuan nga panultihon po bang usasab na sa panultihon nga akong gihawiran, di ba? Kuan kanang istorya guys, kanang ingon bitaw nga dili sala nga gipakatao ka diri sa kalibutan nga pobre ka or kanang walang-wala ka. Mas sala man gud daw siya kung magpakamatay ta diri sa kalibutan nga mauro ta, pobre ra gyapon ta kanang walang-wala ra gyapon. So meaning man gud kanang nga istorya pag inana mo nga pakamatay ta sa kalibutan nga kanang pobre wala ra gyapon bitaw ta or wala tay na-achieve sa tong kinabuhi ang isa ra gyud pinakakuan ana tubag kun dili tapulan ka nga pagkatao di ba inana siya mana usa sa akong gipanghugutan po nga dili gyud sala nga gipakatao ta diri sa kalibutan nga pobre ta di ba or kanang walang wala ta man kita as a person as ako po as a anak po gusto ko nga makabangon gyud sa kalisod makabangon manang maningkamot gyud ningkamot gyud ayo grind and grind lang kita ani sa kanunay karon ma-achieve na to sa atong mga pangandoy sa atong kinabuhi para dili lang pud para sa atong kaugaling kundi para sa atong pamilya pud para pud makabalos ta sa atong mga ginikanan although atong ginikanan dili na nato sila literal nga obligasyon pero as a anak lang as a naatay hunahuna po natay murag utang kabubuton sa atong ginikanan kuan jud obligasyon jud nato atong ginikanan ni obligado kita nga mo hataw suporta sa atong mga ginikanan bisan pag puhon nga gani og magminyo magani di ba obligado kita nga matag sa atong ginikanan kay siyempre dili man ta mataw diri sa kalibutan ug wala atong ginikanan ana siya nga istorya dili na to ma-achieve kung sa naa nato karon kung wala atong ginikanan mo nang ana rin siya manang nikamot yung tanga di ta mo pabilin sa kalibutan nga mamatay ta nga pobre lang gyapon ta although kanang medyo dili siya hayahay nga kayo nga kinabuhi pero at least comfortable nga kinabuhi ba nga kung say gusto na to paliton palit na to kahit gusto mo lang makalaag ta inaana ra siya man ato gipangita nga kuan dili akong ambisyon sa kinabuhi dili gyud kanang dato gyud kayo nga dato ana ba gusto lang ko nga komportable nga kinabuhi bitaw nga dili ang kwarta mo rason para sa panag-away sa pamilya ana ba maura na siya di ba guys ni kamot lang itaan sa kanunay so God bless us all peace